Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, katapusan rong adlaw sa Oktubre niya ugma mauna ang dakong kasaulugan sa tibuok kalibutan sa Katolikong simbahan ang pagpasidungog, paghandom sa atong mga santos, All Saints Day. Niya inig kasunod sa dayon ang paghandom o pagpamisa, pagampo para sa atong mga minahal nga mihalina, ang All Souls Day. So kitang mga buhi pa o paman mabalhin ang atong birthday, magampo ta nga unta arita maapil gyud sa sabi itong apilan, All Saints Day. Iyampo na to ang tibuok kalibutan nga magmalinawon, magpuyo sa santos na kinabuhi ug ang mga tao sad nga nabiktima karon nangamatay tungod sa gubat ug sa kalamidad madawat na unta tipon sa mga santos didto sa langit ug ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang sa atong panginahanglan dinhi hatagan sa dunta sa mga grasya nga ilang ikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna,
nga kamo mas maayo kay sa uban. Pag tinabangay kamo, ug dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magpataas. Ni ang akong mga mata na ginarbuso. Wala ako magkalingaw sa dagkong mga butang. Ni sa mga butang nga taas ra kaayo kanako. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Hinuon akong gihupay o gipahilom. Ang akong kalag ingon og bata nga gilutas. Sama sa bata nga gilutas diha sa sabakan sa iyang inahan. Sa ingon mao ang akong kasing-kasing sulod kanako. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. O Israel, paglaom sa Ginoo, karon og hangtod sa kahangturan. Diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab usab kanimo. kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon sa Hesus ngadto sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mobalos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakul, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, diha kanimo Ginoo, nakakaplag ako sa akong kalinaw. Tinuod ba ni o dili? Kung masunog inyong balay, malinawon ra gyapon mo? Tubag. Kung ma-football sa trabaho ang nagtrabaho sa inyong panimalay, malinawon ra gyapon mo? Ano naman mumutingog? Kung ma-rape o mapatay ang imong anak, malinawon ra gyapon ka? Kung masakit kag kanser, malinawon ra gyapon ka? Oh, wa naman mumutingog. Og maon ni matod pang San Pablo sa unang pagbasa, ayaw mo pagsigig hunahuna sa inyong kaayuhan lamang. Kay kita manggod malinawon ra gid ta kun makab-ot nato ang atong gihuna-huna. Muna sa ato sang batasan, matod pas Ebanghelyo, magkumbira gani mo ang inyo dayong imbitaron, ang inyo dayong mga parente, ang inyong mga higala, ang mga dato ninyong mga kaila, mga silingan. Ingon si Jesus ayaw ana. Pag kuara man nas kaugalingon, paghatag ra man na og mura kunuhay bag konsolasyon kay kani mga tawhana god maparinte, igsuon, mga suod, mga dato-dato, arang-arang pagkabutang mubaos mangguna sila. Hatag mo na ingon si Jesus, kadtog yung dili makabaos ninyo. Ngano man haron ang inyong kalinaw, ang inyong kalipay, gikan Diyos Ginoo, dili gikan sa tao. Kita din kaning pagpamaligyag slat. Unsa man ni? Gikan ni sa kaning namalit, gikan ni sa tao o gikas Ginoo? Kani ba mga slots nga atong nahali na ba? Unsa man na? Gikan na sa tao o gikan sa Ginoo? Wa na mo katubag. Gikan sa tao. Sila may nipalit. Mao na nga atong gibuhat, wa nato gi-announce ang ilang ngalan. Ako ginang giklaro dinhi. Kamong mo-donate, kamo nga muhatag dinhi kaayuhan, makuli gyud kaayo nga akong hinganlan ang inyong ngalan. Nagi panahon noon manganlan pero wa na kay na kanang extraordinary na ba? Ang atog yung ordinary way, why mentionay? Haron ikaw nga nag-donate, ikaw nga ni palit og slot dinhi sa parokya, ang imong kalinaw o kalipay gikas Ginoo, dili gikan sa akong pag-announce dinhi. Napay mo ingon ako, Pader, i-shout out sad mi sa imong misa, Pader. Wala na bang mga ordinaryo nga mga vloggers ba nga kinsa nang mo like, kinsa nang mo message, i-shout out dayon. Di ko mubuhat ana kay gikan na nako. So kani atong slots nga ilang gipalit dinhi, mao ni ang ilang hatag. Gikan na sa tao pero tinukmod sa gugma sa simbahan. Ang ibugti sa simbahan
dili gikang padersyano nga i-mention inyong mga ngalan, roll call tagid mong tanan. Karon ga roll call man ta, name of saints. Gusto mo roll call dinhi? Sige. Kamatay lang mo. Kay ang atong mensyonon dinhi mga santos, mga kalag. Kana ma-mention gyud mo anag mamatay na mo, pero mo donate mo dinhi, di na nako mensyonon. Ngano man ma-forfeit ang grasya gikas Ginoo. Matod pa ni Kristo, kung kamo pasalamatan dinhi sa yuta, dili na mo pasalamatan dito. Nasay akong tiksan, moingon ko, salamat kaayo ha sa imong hatag siya. Pader, nagwali baya ka nga ayaw kong pasalamat. Ayaw kong pasalamati kay ma-forfeit na ni. Sakto to ya? Sakto dili. Ako siyang gitiksan ba? Sikrito ba? Ako lang ba ni text niya? Akalikot sila, atong contact persons ini sila si Remy, si Brad Loloy, Sister Nara, Sister Edna, atong sekretary. Mo na yung mga contact niya, hatag nila sa message, nagpadala ko og palit og slot, napo ka slot, 50 ka slots, 100 ka slots. Moingon man gina sila, sama sad nako. Salamat kaayo ha. Unsa man ang pagpasalamatan, naka-forfeit na sa ilang grasya dito sa Ginoo? Wala. Nga naman, wa man gi-public. Kana bang i-announce gyud ba sa publiko ba? Ang gusto ni Kristo, sikrito lang. Muna, do it in secret. Nya kanang pagpasalamat namo, panitan ako inyong tiksan, moingon mo nga pader nakahatag kog mga duha ka slots, or usa ka slot, yamin ko, salamat kaayo ha, secret na, ato ra na. Pero ako rin nang i-mention din si Mr. Tarpulano, nakahatag og kuan niya gahapon sad si kuan, gahapon si kuan niya ma-publish din ni tibuok kalibutan, forfeit dito. Kamo, unsa may makapa-forfeit sa ninyo nga wa man mo mamalit og slot. Di tayo namalit, kasagaran yun, di namalit lang yun mo, naiuban lang noon, palingog-lingog lang yun. Pero jutay na lang. So muna, unsa may makapa-forfeit sad kanang maghuna-huna ka nga pasalamatan. So ang una, i-announce ka sa publiko, posibleng ma-forfeit, bisag wa ka na mangayo. Ikaduha, kana yung ikaw gyud mo ay mangayo nga pasalamatan, nga maglagot gyud kag di ka pasalamatan. Kana gitawag na siya inner longing. Ug makita man nas Ginoo, so kanang tao nga mangandoy pasalamatan, mangandoy nga ma-recognize, mangandoy nga hatagan og pasidungog, kana mao na siya'y naka-forfeit sa iya sang grasya gikas Ginoo. Matod pa ni Kristo, wala na mo'y mapaabot gikan sa langit nung Amahan. Apan kung ang inyong imbitaron kaning dili makapasalamat ninyo, paglipay kay dako ang inyong ganti gikan sa langit. Bulahan kay ka. Ako na may panahon din mga mo ngayog tabang nya nighatag nako unayon pataglibak naman. Lipay ko ay salamat in town. Kadang na ay akong taga-agpabor nga inighangyo nako, automatic akong balibaran or way tingog pero dili buhaton ang akong gihangyo. Lipay sad ko ana. Salamat in town. Kaya ang iyang gisukli sa akong kaayo, ang iyang kabuang. Una kamo mga asawa, haron dili ma-forfeit ang inyong grasya gikas Ginoo o kamo sang mga bana, ayaw na gyud mo pangayo nga pasalamatan mo sa inyong kapikas sa kinabuhi. Ano bang magsigi kag tinarong niya ang imong bana adto magtinarong sa silingan. Ayaw nakaguol ana. Nga naman dako kay kaganti gikas langit. So kung ang imong bana to ano nagpuyo sa silingan, ikasalamat in taon Ginoo. Dako na jud ko ganti ani karon. Yang imo pag yung silingan nga kanang gikabit sa imong bana, imo pag ginang gitabangan sa una sa pag-eskwela. Ikaw pag gasto-gasto tabang niya, pag graduate na 60 na kayo, tuog ikuan sa imong bana.
Ana, unsa man? Okay na nimo. Malinawon pa ka na. O magsigig yaw-yaw. Oy, tubag. Yaw-yaw no. Matod pang Kristo, forfeit. Unsa man? Nindot ba ang pamaagis Ginoo o bati? Nindot o bati? Para nako nindot kayo. Ngay nga naman, kana bitang mangandoy ta og pasalamatan og daygon sa atong silingan, sa ato isig katao, mas stress ta. Kapoy. Tinod anay. Kana gayong uban mo post diha sa Facebook or sa YouTube or sa Instagram o kung saan na dihang mga kuan nila, mga social media, niya wa gyud mo like, wa gyud mo comment, mas stress. Bitaw, mas stress bitaw. Kanang kasigig TikTok niya, wa gyud mo views yang TikTok kay luod sa kay tanawon. Ana ganing mas stress na sila. Pero ang atong pangayoon gikas Ginoo, di kita mas stress. Ngano man, ang Ginoo mohatag yun outright pag yun. Kanang kalinaw, ihatag ginas Ginoo tanawa. Inig-ingon nimo higugmaon kuning sigig pangaway nako. Ikakita nimo siyang naong malinawon kay ka. Automatic yun na. Basta na kay desisyon na ba? Nagkaroon una-una na amoy tao nga gikalagutan, na amoy tao nga murag makapabugat nimo. Suway, ingna ang Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Lord, ako na ni siyang higugmaon. Magsigi ra gyud kog hatag niya og maayo bisan pag iya kong giunay og buhat og dautan. Malinawon kay kainig tan-aw nimo anang tawhana. Pero ayaw na buhata. Di ba? Kada nimo kakita musurok imong dugo. Hindi man mamutuo nga tinuod. Sige ko na be, ligi ako na imong tupad. Ing napakaroy gidumtan. Yung gani naapabitaw pero higugmaan na harong malinaw na ka mo na makaingon na jud ka kining akong kalinaw inikakita nako aning tawhana dili na ginigikan sa tao gikan na nis Ginoo ug makaklaim na ka mangutana man ang imong anabit ako'y asawang na ilhan nga ang iyang bana nangabit nya naa sad gapuyo duol sa ilang balay sa una perti niyang hilak. Pero sa sige niyang luhod dito simbahan ang iyang ipangayo, Ginoo, mahal nga birhen, tabangi in taon ko nga makapadayon kong higugma sa akong bana bisan pag nagbinuang na siya niya naa pagiduol sa amo. Nakaroon inig-agi ko niya, mangumusta pa siya. Oy, kumusta man ka? Mayra ka diha. Mutalikod ko no iyang bana. Oy, di na ko namutagal niya. Hasta ang kabit, iyang tagdon, kaya kaila naman po sila. Anak, ampingin na akong bana ha. Maana sa kuno siya. Pero sakit ko kuno, pero malinawon. Diin man agikan. Gikan anang iyang banang buangon. Dili. Gikan sa kabit, nga otros ang buangon. Dili sad. Gikan sa Ginoo. Og ihatag ginas Ginoo. Mao na nay gitawag og the peace that the world cannot give. Ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Di ba nindot? Nya mo na ingos Kristo. Ayaw gyud mo pangandoy nga baslan, ako'y mubaos ninyo, daghan pagyog kayo, puno ginang imong kasing-kasing, siksik, liglig, umaapaw sa Tagalog pa, no? Ang nituo manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, sanglit kabos man kita sa mata sa Ginoo, kita iya usab nagimahal. Mudangop kita nga masaligon og muingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang kakabos mopalig-on sa simbahan ug mudugang sa kadasig sa pagsangyaw sa ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong nasud makalingkawas na sa kakabos, pinaagi sa kahiusahan o gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kabos sa lawas o kalag, mahatagan o pagtagad sa katawhan nga maoy mutukmod kanila sa pagdangop sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga kitang mipili sa kinabuhi uban ni Kristo,
Musalikway sa atong kaugalingon ug kinasing-kasing nga mosunod ug mopas-an sa krus sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si halangdong tsupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, banhaw na sumala sa gisaad ni Jesus, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nung Amahan, itugya namo nganha kanimo ang among kinabuhi. Dawata kining among gipangamuyo, nga gituboy dihas gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluy-on, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong pingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo
sala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulan. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo manangging harian ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa kungalan kamu makapundo, naiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Mag-ampo kita. O Ginoo,
naghatag ikaw kanamo sulod niining Eukaristiya ug bag-ong kalauman. Himuang ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine rewards. Diyos nun nga ganti. Mga ganti. Apan mahitabo ra ni kung magsigigid ta og huna-huna sa pag-alagad nga way pagpangayo og baos. Nga di kita mangandoy og baos dinhis kalibutan bisan pag masakitan na ta. So ang atong mga kaigsuonan nga sigig pamalit og slots, salamat kaayo. Ang ibaos ana gikan ra gyud sa Ginoo. Niya padayon mo og adi ko ron ka report og update kay wa pa nato nabasa halidi man ron niya. So mga igsuon, dili lang usa nato i-report karon kay partial man kaayo, wa tay mabasa sa mga bangko. Unya na lang sa kuan tingali no sa mabalik ang kuan Huwebes, Biyernes, ambot maka-report ba ta og basin Huwebes. So ang atong pagpamisa sa mga kalag padayon lang gyapon. Ang atong schedule dinhi sa misa para sa November 1, Sunday Mass ugma gikan sa alas 5 buntag, alas 7, alas 9, alas 11, alas 3 ug alas 5. Wala tayo alas 7 gabi. Ang mga kapilya nga special chapels mao gihapon ang schedule, Sunday schedule, igsip sa Sambag Chapel nga usara ka misa alas 8:15 sa buntag. Sa 2 ang atong misa alas 6, alas 10, alas 12:15, alas 4 ug alas 6 sa gabi. Dito sa sementeryo tanaw-tanawa lang sa atong tarpaulin nga i-post sugod karong adlaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.